sa kalibo, pwede na sa kaadlaw. O pila ka oras. Okay. Mara, 1,260 ka mga katuigan ang pagpanglutos. Muna siya, di kayo maklaro mga kaigsunan. Kung nakabasa mo sa libro ng Mystery Babylon, naani dito. Katong libro kami gipalit sa Catholic Trade sa San Carlos, wala naging sila ibaligya hangtod karon. So, muna yung panahon na kadugayon ang mga nagsimba sa adlaw sa Dios gipanglutos. Ang uban kanila, muna nito pa sa uban kanila, muna gipakaon sa leon. Atong tanaw na, kadali man lang ni. Atong tanaw kung sa nito po nila. Oh. Ibuyan ng leon sa ilang taguanan sa arena sa Roma. Dito na sa Roma na itabo. Huwag mauna ang mga tanawa. Mauna ang gobernador sa Roma. Mauna ang mga nagtuo sa Ginoo. Ipagkaon sa leon. Lipay kayo sila. Kaya sabi nila, sakto na. Mauna ang gobernador sa Roma. Mauna ang mga nagtuo sa Ginoo. Ipagkaon sa leon. Lipay kayo sila. Kaya sabi nila, sakto na ang Ginoo. Oh. Pinsa mo na? Si Martin Luther. Ang pari nga nakakaplag sa kamaturan ilang gibilanggo. Muna mo kay sunan ang gibuhat sa dakong simbahan. Tanawa. Usa ka pare si John Ross dili si Martin Luther. Gidauban nga buhi tungod sa iyang pagsunod sa kamaturan sa Biblia. Tanawa? Kuha na siya. Si John Ross, isa ka pare. Busa, pagkatang ison kong mudawat sa kamatayin, inay sa pagbakyo sa akong itang suwat ang ipangwan. Ang Diyos ang ito. Mupasaylo isang... Gidauban siya nga gigapos sa kahoy. Kinsa na? Muna ang pagkamananak niya. Simbolikal ang atong giistoryahan karon. O kinsam na sila. Mga kaparian. Muna nga kung nagawas mo gikan diha sa kalibutan. Praise the Lord, ginakatultol ta sa insaktong agayanan. Oh? Janus was martyred in July 6, 1415. He died singing. O posible nga kaigsunan nga sa atong panahon mobalik ang panahon nga ingon niya na itugot sa Ginoo nga mga likonong paggalagad aron ang naglutos nimo makailanga ang imong Dios tinuod. Pero ang uban nga mga mulayon naas pagdodoha iya itugot nga mopahulay. Muna ang kaigsunan mitas napatay kinabuhi karon. Mubuhata sa buluhaton kay mao ra ning pagiha nga ulanan ta sa belang espiritu. Why lain pag? Okay. Tanawa. Ang dakong iglesia kani sa Roma sa walay ko kaloy may patay sa minilyon nga mga tao nga musupak sa ilang pagtulunan. Giangkon kini sa Santo Papa ni Pope John Paul II. Iya kining gangkon tanawa magkaigsunan. Pamantalaan kini nila sa diya nga nangay seksuris kalibutan. Giangkon nila ang tanang nitabo sa mga katawan ilang binuhatan. Suwa mo masayop paggawas kamo mga bago. O kamo mga daan wa punta mo sayop. Ni atas sa sakayan nga sakto. Pero kay niya naman sa sakayan. Mutabang tagbugsay. Aron di ta malunod. Matabang ta sa mga buluhaton. Tayo sa ingon niya na panilip na tas Ginoo kano sa aman natapos ang pagpanglutos. Tanawa. Nagkudak mo? Oh, nagkudak mo? Pwede rin ni-share. Mga kano sa matapos ang pagpanglutos? Gidakop si Pope Pius the Sixth obo sa mando ni Napoleon Bonaparte. Nagsugod sa 538 AD natapos sa 1798. Niigo sa 1,260 ka mga katuigan ang pagpanglutos. Kung natapos dito, kay ang general si General Bonaparte
Napoleon Bonaparte, wala kaantos sa pagpaminaw nga nganong nagpamatay man nga religyoso man nga tao. Gidako pa Santo Papa. Apan, gipasangil nila nga ang Santo Papa nagpakasyon lang, pero tuwa na sa prisuhan. Mahilig og pamakak ang nasa dako nga pundok. Di ba? Tanawa, wala na ba'y pagpanglotos sa malabot? Pinadayag 12:17. Tanawa ka no? O wala na ba? Namoy Biblia? Basa ko na pala. Hapit ako mo man. Basa dong. Pinadayag 12:17. Paliw, basa. Kadol-dol nga rin kay para makusog ka. Unya ang dragon nasuko batok sa babae ug miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios ug nagahupot sa pang himatuod mahitungod kang Hesus ug ang dragon mibarog diya sa ilulon niya sa dagat. Nagyapon. Kung ikaw bana, ikaw asawa, ikaw rin nagpa-Bible study, ang imong bana manay maaway nimo. Mana nagrepresenta sa dragon, imong amigo, imong silingan, imong uyon, imong apuan mo na mga nagrepresenta sa dragon kung babagan kanilang mudawat sa Ginoo. Nagpatayon gyapon. Okay. Tanawa. Mo na gingon sa Ginoo sa gibasa kaniya. Ang tanan kaliwat sa babae, ang tanan misulod sa SD Church, ang mga tao dili malipay. Pagkakaulagaw kuno diha pagdalag Biblia, di ba bibiyayan ka? Pero kung magdala ka kulapo, higda ka sa kanal, stobog, huwag mingon buangan ito, ano? Ano hindi naman higda? Pero magdadag Biblia, o tara buangan, nagdadag Biblia. Gikaligot-gutan, kaya po nila ang kaliwat sa babae. Kaliwat sa tinawaan ni Ginoong Hesus. Okay. 18, ang tuba, ang advice. Kamoy basa palihog. Gumawa kamo kaniya ang mga tao ko, aron dili kamo makapin sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Tinumdumi mga igala. Kining punduka nga naa ka nagpasilong karon. Basta naka sa Sunday, naka sa Domingo, dunay hampak nga giandam sa Dios. Ang tambag sa Dios, muguwa ka gikan diha o magpalain ka. Aron di ka maka-appeal nining hampak nga gitagana sa Ginoo sa yawa o sa iyang mga kaliwa. Timing ta nga nakagawas na ta. Pero atong lubos-luboson ang atong paggawas. Kay nigawas man ta ni biya tag diha na nandapitang wa tay trabaho dinhi sa paggawas nimo na imo na kang bunagil nagtrabaho na ka. Di kay mao lang kaghapon gikan dito hangtod dinhi. Ha? Mo na ibot pasabot. Okay. Tanawa. Jeremias Juan 16. Kamoy basa palihog. Kadunay ang pamamakarniya sa kapintorila. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila, kung sila magapatalihong sa akong tingog, ug usa raw ni ang panon, ug usa ang magbalantay. Oh, ang sigingon ni Kristo, naapay dagang karnero sa naglalayng panon. Ikaw gako nung gaigsunan kitang tanan, gitahasan sa Dios nga makagawas na sila. Og di na to na buhaton si Brad Paulis Bura ang mga ministro ray sugo na to niya ang Ginoo ray sugon gimukanta din ta loha sa Ginoo ang nangawala ibis kita gisugo sa Ginoo kita na nimo balos o kaloy ang makasasala o kagabay nga sugo nimong Ginoo kinsa ka man musugo sa Ginoo kita gisugo tanawa napakoy dagang mga karnero sulod sa mga naglalayng turil. Gusto sa Ginoo makagawas na sila. Imong higala na, imo nang silingan. Makako kang nga di sila kagawas. Nga naibalo ka man unta nga naay hampak nga gitagana sa Ginoo. Karon ang kamot sa Ginoo kanunay nga nangindahay sa atong tubag. Ha? Siguro bakikaw para sa inyong mga daan nga muminsahi mo sa inyong silingan. Nga tingali nakasukli na mo og mga hait nga mga istorya sa inyong silingan unya inyong mensayan murag bakikaw kayo paminaw. Naidaghan karon mga kaigsoon mura og parola. Imbes sinidlak sa punuan sa parola. Kakita mo parola? Ang hayag to sa ibabaw,
Pero ang punuan ngit-ngit, tuwa dito ni banag sa layo. Mao na nito po sa daghan karon. Ug dito nagbalampuson sila silang pagdanag. Unta dili ta mo sama sa parola. Kung unsang hayag sa ibabaw, mausap ang ubos. Paningkamutan na to, mga kaigsunan. Mitas napatay kusog. Napatay panahon, sister. Napatay panahon sa pagdawat sa Ginoo. Ang Diyos manalangin na to.